Uy, ang silingan bay, nag-TikTok na sad. Aw, da, masayo oy. Idol kay na ako ba? Nagaduol kay para maklaro dyan ang moves ba? Ay, ay, mali ko ba? Kaya nga, may pagkalingan na ako. Aw, dili, klaro kayo. Dudut man niya. Unsam gyud ko kung dudut dia. Ay, mao di ay bantay lang ka. Extra money, no extra stress, no extra worry. Yung sayo sa mga ito, Paano, unsa mga diha? Uy, lamukan, lamukan ko. Unsa mga dira, silip-silip ka na. Hmm? Unsa silip? Nagkalaro ko na ka na ng TikTok. O gani na, nanilip gani ka. Ay, pagkadra, kay idol na ko na. Unsa, idol? Ay, pag-idol, idol na. Crush lang ka na. Ayaw ko duluwa, kay wa ko utang nimo. Unsa man na sila di, eh, patagad mo kayo. Kara po. Napagbalhin. Oh no! Isa, isa, isa. Tanawa, nilakaw na. Ikaw, agad. Agoy, manukla day ka. Yan naman, day. Butangan di karon. Hmm? Tugan ito kang papa. Tugan ito ka. Murang magbatay. Tugan-tugag papa. Papa, giyaway ko pa. Giyanahin ko pa, oh. Unsa? Gisuklan din mo. Di ko pa'y madok ko. Ay sus, pastilan, mahadlok. Kapila na di ta kagiingnan ha nga, ug nay mangaway sa imo sukli. Pinayot mo yung bataan ni. Madlok na di ko pa. Pastilan, yung bataan ni, oy. Makakita na po kog away nimo ba? Tata, uban tata. Kan, bataan eh. Patuli. Kayan, asa man? Ara pa, oh. Asa, ka na naglingkod? Oo. Tara. Hintay ng bataan eh. Papa. Uy, ikaw tong nangaway sa kong anak. Imong anak mo pod naguna-una. Una-una. Kaila ko sa kong anak ba? Dito pala away ba? Oh, naong ni mo. Butan kag naong, bro, pero ding buguya. What? Kisa mo ginaguna-una? Ikaw o siya? Tara pug ka ikaw mo ginaguna-una. Kasi Roy, dili gali pa. Promise oh. Kabalo man jud ko nga ikaw man ginaguna-una gyud, di mo gini mo ngilabot na kong anak. Lamian mo. Da, agam, kurog laging itlog. Yoy, musukol bata. Lata ko diri, tug-an di ang papa. Sige, lakaw dito. Tawag yung papa, magulat mi diri. Kani, sumbagay, papa to papa. Ala. Papa, ngayon papa. Oh no. Muna yan papa. Gwapuhag papa, ay mura magbabae. Payat, manggaro na. Asa man na? Nakaitong pa. Tara. Pa, ano yung papa ba? Hapit kong isag pa. Uy, pre. Panagpa, de kag bata. Hey, pre. Ngayong hapon, de, pre. Alangan, masagpaan gina ka ng mga anak at perti man buguya na. Ako daw sagpaa, pre. Pre, murag lahi man imong pasabot, pre. Murag nangita, makagubot. Kini, sumbagay din ni Ron. Anday, pre, kung nangita ko gubot. Ay, ano, pre? Ngita, yung kagubot ba? Tara! Haman, ayun lang dire, kinay mga bata makita dito tata. Ah, ako pa'y hagiton. Dire ra mo ah. Okay pa, bunuga jug pagayo pa. Tara! Sige, dire lang ka ha. Okay pa. Dali na. Dugay dugay. Ngita jug sakit sa lawas ba. Kaya dito sa mga bata, dire ta dapit. Dugaya to nila oy. Naunsa na kita sila ba? Ikaw man jud pok, sumbong kag papa. Ikaw man ginag-una-una ganay. Ako bitaw, masundog di ka. Alangan, tugan po kag papa, tugan po ko. Ah, wala, intas ng papa ron. Bitaw dut, gininar bitaw sila dut, ugton daw na to dut. Tara, tara dut, kang bugdot. Yaw, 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 masagot. Kuangan mo, pre, wa, tawag kong lalaki ka ba? Perte pa naman akong hadluka sa imuha. Ano, uy, kanang mapugnan man ko na ko usahay, pre, nga. Basta na akong anak ba kay magpalalaki, jud ko kay, siyempre, anak ba'y anak ko na. Pero usahay, good ka nang mulubad, good siya, pre, ay. Dut, Unsa man yung papa, dut, nabakla man na, dut. Aw, magpatirada ka ana, be. Ako tirada ana, be. Kay bisi paglalaki ko, kabalo jud kong tirada na. Be. Turo nga kuya, kano may straight ba kay pero dapat tatanawon ba? Luwag. Oh. Pero nga gyud muta ni. Lagi. Kanahan jud lipstick, pre. Pa! Hala. Kung anak, pre. Lain ang papa, abi na ako gisog kayo. Dut, asa mga dut? Nak. Sorry, nak. Alain ang papa, bakla man di ay. Ah, ito ko palabot, magladlad pre ko. Ay, apag binayo to tayo, kay angay.